Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios na makagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon, nga nakalapas ako dako iyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay nga akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay gulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoong aton Dios. Kaluyan unta kita sa Dios na makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, ibubuo dinhi sa simbahan ang espiritu nga maoy nagdasig kang San Josafat sa paghatag sa iyang kinabuhi alang sa mga kalag nga iyang gimbantayan. Aron tungod sa iyang pangama, kami usab nga gilig-on sa maong espiritu dili maulaw sa paghalad sa among kinabuhi alang sa mga among igsuon. Kini among ginapangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hantod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa kinaadman. Paminaw kamo nga mga hari ug sabta ninyo, hikat-unin ninyo nga nagmando sa kaliyukan sa yuta. Pamati kamo nga naghupot sa gahom diha sa katawhan, tungod kay ang otoridad gihatag kaninyo gikan sa Ginoo, ug ang pagmando gikan sa labing hataas, nga maoy magsusi sa inyong mga buhat ug magsuta sa inyong mga tambag. Tungod kay bisag kamo mga tinugyanan sa iyang gingharian, dili matarong ang inyong paghukom, wala kamo magtuman sa balaod, ni maglakaw subay sa kabubuton sa Dios. Makalilisang ug kalit ang iyang pag-anha kaninyo, tungod kay ang hukom mahigpit alang sa mga mapahitason. Kay ang mapaobsanon mapasaylo tingali, gumikan sa kaluoy, apan ang gamhanan sulayon gayud sa ginamhanan. Kay ang Ginoo sa tanan dili magpakitag pagpinig-pinig, ni mahadlok siya sa kadako, tungod kay siya mismo maoy naghimo sa dagko ingon man sa gagmay, ug iyang giamuma nga managsama ang tanan. Apan alang sa mga anaa sa gahom, sutaon sila sa mapig-ut. Busa alang kaninyo o mga kadagkuan, gisulti ang akong mga pulong aron makakaton kamo og kinaadman, ug aron dili kamo magpakasala. Kay kadtong mga nagbalaan sa santos nga mga sugo, mahikaplagang mga santos, ug kadtong mga batid niini, may andam nga tubag.
Busa panganduya ang akong mga pulong, tinguhaa sila, ug matudluan kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Tindog o Diyos, ug hukmi ang kalibutan. Tindog o Diyos, ug hukmi ang kalibutan. Labani ang ubos ug ang walay amahan. Hukmi sa matarong ang naguol ug ang hangul. Luwasa ang ubos ug ang kabus. Gikan sa kamot sa dautan, palingkawasa sila. Tindog o Diyos, ug hukmi ang kalibutan. Miingon ako, kamong mga Diyos, kamong tanan nga anak sa labing halangdon, apan ingog mga tao mamatay kamo, ug mapukan sama sa bisan kinsang prinsipe. Tindog o Diyos, ug hukmi ang kalibutan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausag kanimo. Kinutlugikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa nagpadulong si Jesus sa Jerusalem, miagi siya sa utlanan sa Samaria o Galilea. Samtang nagpaingon siya sa usa ka balangay, gisugat siya og napulo ka sanlahon. Nagpaantaw sila og naninggit, Jesus magtutudlo, kaluy intawon kami. Nakakita kanila sa Jesus ug miingon, lakaw ug pahiling kamo sa mga pare. Samtang diha pa sila sa dalan, nag-ayo sila. Ang usa kanila sa pagtan-aw nga naayo na siya, mibalik ug nagdayeg sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Ang maong tawo sa Mariahanon, unya miingon si Jesus, dili ba napulo man katawo ang nangaayo? Hain naman ang siyam. Ngano man nga kining dumuduong mauramay mibalik aron pagpasalamat. Ug miingon kaniya sa Jesus, tindog ug lakaw, ang imong pagtuo maoy nakaayo kanimo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Mayong buntag kanaton tanan. So ang atong ebanghelyo karon nindot kaayo kay kini isa ka istorya nga dako gid ang gihatag nga milagro sa Ginoo sa atong tanan kag kita tanan kinahanglan nga magpasalamat sa tanan nga gasa o sa kinabuhi nga o kabuhi nga gihatag sa ato sa Ginoo. Kaya mga igsoon, ang atong ebanghelyo karong adlaw gipasabot ni Jesus ang importansya sa pagpasalamat. Dili lamang itong istorya sa pag-ayo o miracle story, pero usaman ka dakong importansya nga kita magpasalamat sa Dios sa dakong gasa nga gihatag sa atong tanan. Dili lang sa pag-ayo sa atong mga sakit o sa atong mga panginahanglan, pero labi na ang pagpasalamat sa gasa sa kinabuhi nga gihatag sa atong Ginoo. Ang napulo ka sanlahon, ang giayo apan usara ang mibalik aron muila ug magpasalamat sa Ginoo. Usahay pareho ta sa siyam ka sanlaon. Kung mangayo ta og tabang kusog kaayo ang atong mga muyo.
Pero apan, human nga matabangan o matubag na ang atong pag-ampo, makalimot ta sa pagpasalamat sa Dios. Ang usa ka sanlaon nga mibalik, usa ka Samaritano nga sa kapanahunan sa atong Ginoo, kung usa ka langyaw o isa ka dili sakop sa lahi nga gipinili sa Dios. Ilabi na nga usa ka sanlaon, usa ka ginadilian ang pagkiusa sa iyang katilingban. Siya isolated, siya marginalized, maamo ang sitwasyon sa sanlaon. Labi na ang ining Samaritano, isa ka mga foreigner, dili siya kasapi sa lahi sa atong Ginoo. Dili siya Israelita, apan siya ray nakasabot nga ang tinuod nga pagtuo nagdala sa pagpasalamat. A happy person is a thankful person. Kaya ang iyang pagpasalamat mao ang timaan nga ang iyang kasing-kasing na ayo usab, dili lang ang iyang panit. So sa atong kinabuhi, daghang kaayong grasya nga nadawat, himsog, mga pamilya, trabaho, o anumang mga kabtangan sa kinabuhi, sa matag adlaw natong tanan, kung ang Ginoo nagpaabot nga ang atong ilhon o pasalamatan, mao siya nga naghatag sa atong karon mga gasa. Busa karon, mangutana kita sa atong kaugalingon, ako ba usa sa mga napulo nga giayo sa atong Ginoo? O ako ba usa ka mibalik aron sa pagpasalamat sa gasa nga gihatag sa atong manunubos? So ang pagpasalamat mao ang pinakadako nga timaan nga tinuod sa pagtuo. Ang atong Eucharistia mao ang timaan nga kita karon dinhi sa pagpasalamat sa gasa nga gihatag sa Dios sa aton. Busa, Ginoo, tabangi kami nga dili makalimot sa imong kaayo. Hatagi kami sa usa kasing-kasing nga mapasalamaton sama sa Samaritanhon nga mibalik kanimo uban sa dakong kalipay. Amen. Palihog manindog. Magampo kita ngadto sa langit ng Amahan nga makakat-on gikan kang Hesus, iyang anak, sa diwa sa mahigugmaong pangpangalagad. Sa matag pag-ampo, muingon kita, Amahan, hupti kami sa pag-alagad kanimo. Amahan, ngang simbahan sa kalibutan, magapadayon sa pag-alim sa mga nagubang kinabuhi, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Mga pasalamaton kami, mga singpit kanimo, Ginoo. Nga atong dagod ng pasalamatan ng Ginoo, tungod sa mga gasa sa kinabuhi, pagtuo, panglawas, kalipay ug mga kadasig sa pamilya, mga higala ug katilingban, magampo kita sa Ginoo. Mapasalamaton kami, nagasangpit kanimo, Ginoo. Nga kanunay kitang magpasalamat sa matagbahin sa atong kinabuhi, alang sa gugma sa Dios, nga naghingapin dinhi kanato sa iyang pagsagup kanato, isip iyang mga anak. Mapasalamaton kami, nagasangpit kanimo, Ginoo. Nga ang mga masakiton ug ang gibugatan sa kinabuhi, makakita sa talagsaong gugma, ug pag-atiman sa Ginoo, pinaagi sa pagpakabana sa ilang mga banay, magampo kita sa Ginoo. Mapasalamaton kami, nagasangpit kanimo, Ginoo. Nga kadtong nangamatay, muuban sa mga santos sa ilang pagsimba sa langit, magampo kita sa Ginoo. Papasalamaton kami, nagasangpit kanimo, Ginoo. Ginoo among Amahan, nagkapasalamat kami kanimo
tungod sa imong kinabuhi ug sa bag-ong kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, hininga mong mga gasa, di maasa mong pugma, sa gupaong santo sa kining paro, kining bino, ginamasa kamot sa tawo. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangalinga, ihatag na kanamo o langit nung Amahan. Sa tanang panalangin, Nagikan sa imong kamanggihan sa tago na dawat among kiningang gihalad kanimo. Pagpanyabot sa iyo tao ginamas kamo sa mga tao. May mo kininga kalan ang sa kinabuhi. mahal mong alawas, ug bilinhon mong dugo, imo ang kaluwasan, kinabuhi sa tanan. Dahil ikaw Ginoong Diyos sa tanang kalibutan, kagikan sa imong kamanggihan tago na dawat Dawata among kiningang o Ginoo. Pinungabot sa iyo tao Ginoo, ginamas kamo sa mga tao. hininga May mo mong kininga mga kasa, di maasa mong gugma, sa gupaong santo sa. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, ibubo ang imong panalangin nining mga halad ug liguna kami diha sa pagtuo kanimo nga ipadayag ni San Josaphat pinaagi sa pag-ula sa iyang dugo. Kini among ginapangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong aton Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magkagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kayang imong santos nga martir si San Josaphat sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo, mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahoman, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, himaya.
Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawatag kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niningad to sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawatag kini og Panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Romulo among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila. Ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose, iyang bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ngangha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hantod sa kahangturan. Amen, amen, amen. Karon magampok kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatay kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ug ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hantod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ipakita ta ang paginigsuunay.
Kinimao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko hangay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Doon sa pag-ibig sa bangkete ni Kristo, dulog tawadon ta ang pagmaupan sa dakong pagtuo. O salamat Ginoo, ning balaan mong kasa, among kalikot kanunay, sanak na sa mga pagsunod. Doon sa pag-ibig sa bangkete ni Kristo, tulong tawadon ta ang pagmaupan sa dakong pagtuo. Spiritual Communion. Jesus, my God and my all, my soul longs for you. My heart yearns to receive you in Holy Communion. Come, bread of heaven and food of angels, to nourish my soul and to rejoice my heart. Come, most lovable friend of my soul, to inflame me with such love that I may never again be separated from you. Magampo kita. Ginoo, kining pagkalawat nga langit nun magahatag unta kanamo sa espiritu sa kalig-on ug kalinaw aron tungod sa panigiingnan ni San Josaphat ang among kinabuhi ikatahan namo nga mahimayaon alang sa kadungganan ug kahiusa sa imong simbahan. Kini among ginapangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios na makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Lakat kamo sa kalinaw aron pagigugma ug pag-alagad sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mayong buntag sa tanan. Kamo akong mga tinhonan, panglakaw kamo gibantala, ang maayong balita sa kaluwasan, ug ang kalinaw magaupa,
Good morning, brothers and sisters, and welcome to the seventh day of the 33 days of preparation for the consecration to Saint Joseph, batch 19. Our theme for today is Saint Joseph, head of the Holy Family. Please all stand and together we sing our entrance hymn. San Jose nga mamumuo, amahan sa batang Jesucristo, nahimong usa ka instrumento sa Kristo anong pagtuo, nahimo siyang dampana sa kanang katawan, aron ang iyang katilingban, may usa diha sa simbahan. O Señor San Jose, kauban ikaw sa katawan, sa usa kapanaw patulong, kadto sa balay sa Dios Ama. Please be seated.
A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Husbands, love your wives, even as Christ loved the church and handed himself over for her to sanctify her, cleansing her by the bath of water with the word, that he might present to himself the church in splendor, without spot or wrinkle or any such thing, that she might be holy and without blemish. So also husbands should love their wives as their own bodies. He who loves his wife loves himself. The word of the Lord. Thanks be to God. Reflection. Each year, his parents went to Jerusalem for the feast of Passover. He went down with them and came to Nazareth and was obedient to them. Jesus, Mary, and Joseph composed the Holy Family. Jesus was God and Mary the Mother of God. And yet, we see from the above passage that Saint Joseph was head of the Holy Family. For 30 years, Jesus and Mary paid him homage and obedience. The Holy Catholic Church teaches through Scripture and tradition that the husband is the head of his family and has God-given authority over his wife and children. This gift of authority does not give a husband any greater dignity than his wife, but are equal member of the marital covenant, as is reflected by God, creating woman from the side of man, as opposed to his head or feet. Instead, this order of authority reflects the divine order between God, Christ, and man. The sacred scriptures clearly affirm that God has assigned the responsibility of spiritual leadership in the home to husbands. Be subordinate to one another out of reverence for Christ. Wives should be subordinate to their husbands as to the Lord. For the husband is head of his wife, just as Christ is head of the church. He himself, the Savior of the body. As the church is subordinate to Christ, so wives should be subordinate to their husbands in everything. In this passage, St. Paul is calling for wives to freely put themselves under the care of their husbands, and he calls husbands in their rule as head of the family to be like Christ. With Jesus as the model, this can only mean that the man is supposed to follow the path of a servant leader. The man dies to self and prioritize his families or parish families needs over his own. He is concerned for the family's spiritual welfare. He looks for ways to help its members grow in the relationship with God. He provides physical support, grace, and encouragement. He is ready to protect, help, and defend. In good times and in bad, he is ready to lay down his life
for those who have been entrusted to his care. Jesus and Mary delighted in the headship of Saint Joseph. His fatherly example shows that strength, authority, and headships are meant to be at the service of others. Families and parishes around the world will be strengthened if husbands, fathers, and pastors imitate Saint Joseph. Prayer. Saint Joseph, head of the Holy Family, help me to live my role as head of my household or head of my parish in humble service. Pray that I may have the grace to imitate Christ's sacrificial love and love the ones you have entrusted to my care. Please all kneel for the litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy mercy on on us. us. Holy Mary, Pray Pray for us. Saint Joseph, Pray Pray for us. noble offspring of David, Pray Pray for us. us. light of the patriarchs, Pray Pray for for us. spouse of the Mother of God, Pray Pray for for us. us. chaste guardian of the Virgin, Pray Pray for for us. us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray Pray for for us. us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Spare us, O Lord. Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us. He has made him Lord of his household. And And prince praise over all over his all his possessions. possessions. Let us pray. O God, when your loving providence chose blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen. Please be seated. So as we reflect in this day, think of one way you can die to self and prioritize your family's needs or your parish family's needs over your own. Commit to his behavior for at least 1 week. Joseph is our model in being responsible in our family. He is the head of the Holy Family. He protected the Holy Family from all danger. He is our model. He is our guide in protecting, in doing our responsibility in our family and in our Father's family. Amen. The Lord be with you. Please be stand. And with your spirit,
And may Almighty God bless us in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Saint Joseph, noble offspring of David, Pray for us. Viva San Jose. Viva! Okay, good morning to everyone. O Señor San José,